Najuday bukoy katungod day nga mo tanda dali sang usa ka anak nga laki ada resibo. So guys, nga rin man mi dari resibo, wa pa na itabos Mario plano na ni namo guys nga kuan same aris sa magbirthday darin ja. Mo tumanon ja gimi nga po kung John Mark guys eh, daw ni alam sa John Mark dari. So wa pud na hapasagdi sila sa Marjorie ug si kuan si Nini kay gibilin man sila na mo dadto. Naapid may gibin lang tao nga para makatanaw nila anja. Kaingon kung mawa na day kuda ni katungod mo kuan mo kasang kaugalingon. Grabe na nang kahagad. Gikan sa pagiring ni Mario nga pag-apasis sa mga papel. So dahil sa pagangutok nga magka-relax. Hi guys, karon day mo kulit yung cake. Ja, matupag mi sa boarding house ni Janjan guys. Kaya ako ngaton sa boarding house. Sakay ko sa motor na pwede ko kamo sakay dari syudad yan nagkakasakjanan. So guys, diyan na din sa taas sa boarding house. Ja, nasa dyan iring. Garahan din mataag iring. Nisa ka na. Okay, yung kuranan lang. Ha? Wala din sa. Di ba, kaya ko? Medyo kayo iwas mo yun. Hey guys, kaya ko sa si dyan dyan. Third floor. Hapit mo. Kailangan tayo yung loong pwede ay. Kung ka nga dara kwarto. Tingamit ako. Pagkabatulog. Ang kurang mag-iot. Pag kang kwarto nga im-im to kuhan balin siya. Diya guys, kaya naman lagi ito yung nilutong miswa. So, ginamian siya guys. Miswa ni Nana. Sige, patilaw siya for example. Diyan nakakaan na nilami ko no. Ngayon? Sa ito yung paniod to dyan? Muna rin paniod to? Muna yung paniod to. Nasa man yung lato? What pa? Ako na. Isa din yung mag-order dahil. Ako lang. Rob me! Nihis ako. Upat kay abi kong kuan. Upat na kaya? Nana. Cake, dahil blue cake sa dahil. Upat. Happy birthday. Ay, lagi kanta lagi. Hindi kong kanta. Aman kuan. Puro. Wish. Hoy, asa kayo makasusunod ka? Ano ang bigay? Makuan yan ka anak na. Saging ra ba ang sagol anak na? Pila ning bagaw te? Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Lola Kikday. Nana kay for long life. More
years to come. Iya, sa paglo. Blue ka na. Blue pala dahil. Uy, ang hangin di ay. Ang pangan. Kaya sayang. Ayaw, lisuara. Durante ka dahil, di ka mo sa mong cake. Tapos niyagi mong cake, pito ka buo. Sila, happy birthday to you. Wish, mamin dyan na. Tara ko na na. Ato. Matut eh. Nauno to eh. Lamig taloy, lamig kit. Murag was alis siya pang lamig ha. A few moments later. Hi guys, madung gabi karon di ay nangaan mi dari sa barbecuehan. Puro jud gani ang video guys kay mamaniguling imim dari kain bitaw juk lang. Dari mis barbecuehan gani abot ag pagumangkang nana. Anja. Ara ni besok dirang guys kay grabe ang sounds dari. Happy birthday. Supply pa. Thank you. Kisa may nagtubig. Joke na ito. Ate, enjoy mo nga ate. Di ko. Ate na dana mo yung mga tatara guys. Ganyan sa dalingin. Hi guys, kanang nay karon di ay. Kanang nay dai ni abot nga kuan pud panda cake gikan din ni kuan kanang kababata ni and check pud guys para si Jaob cake o kanang napi pagkaandari pero sa humanam remi ka natus gawas kay nangaan malamig barbecue so maani salamat ito kanang kababata ni MM na happy birthday my team I love you team og toy Manilang sana guys kasi gagmay pa sila kay di mo kudo sila kahilwas ag kuan ag joy na toy ja ag MM na team mao na guys silang tawagan duha ni na ko lagi kaday Man, touch. jang friend birthday niya di pa si Tito ano ba ito man friend yun na yung kababata ang hilak day Wala lang ko ba. hindi Ang likod sila din. Mga wala pa. Hi guys, madung hapon. So gabi day kay gabi na day. Karon di ay guys, may explain ako sa ning Mrs. Ugarang taas sa dito sa YouTube. So sorry kay hanggi ilis kay murag naka distract sa ang comment section. Murag arang ilara na pud pagka comments. So ano jud day bukoy katungod day nga mo tanda dali sang usa ka anak nga laki day ada resibo. So guys, ngari man mi dari resibo. Wapaswa ka na itabos Mario plano na ni namo guys nga kuan same aris sa magbirthday darin ja isip pod guys og kanang nay isip pod og di na mo tumanon ja gimingaw po kung John Mark guys di alam sa John Mark dari so wa pod na pasagdi sila sa Marjorie og si kuan si Nini kay gibilin man sila na mo dadto naapid may gibin lang tao nga para makatanaw nila anja kananay kamo nang pusbuboy mo at tiwanidya so, plano na namo guys before pa jud sa wapas Mario na priso so manan jud niya among nakasit up nga plano anja ako gali di magaling ta jud ko mga ridari kay mao malagi kanang nay di ko ganahan og naay kanang may istorya mga tawo nga mga hilabtanon ng mga tawo nga wa pasabot so di ko ganahan so unsaan man guys nga yan naman sa pagkong mga ridari so ang sibog buhol sa wala kahibaw labi na tong mga nangguning comments nga kaya ra kuno na ho kanang lakaw dari so ako guys kinahanglan sa pagko kanang mo relax kamay sa sitwasyon kay basig mura na gani ko kabuangan maganangan na sa
problema ni Mario ug sa isang mga anak ja kuan nami kanang naay di ba sapod mi dari magdugay kay mauli lang pud mi ugma, so kanang naay wala dito katungod ani nga mo kuan mo lakaw unja sa thinking ano halaman sing giiris kay nasungot ko nagbasa naay wa ko na kuan guys, wa ko na lulinghayaw og asa man ja gahalaman nga makatanda po ko dari nga dyan. So si Marjorie si kuan si Boboy nakasabot ra sila nga ito nga kanan ay kaning among pagnaridari among zininggi kuan guys sa una pa man kay nin si Jang nga pila na ka years si nga nag-birthday Bohol. So 2021, 22, 23, 3 years tulos siya ka tuig dato nag-birthday. So nagsunod-sunod siya dato nag-birthday mo ni siya nga tagaan sa kuno po ni siya time mag-isang antidari nga mga aris siya mag-birthday sa kuno. So moto diyan sa papayahang kuan kanang nay puto na ano ko kanang di ninang kuan nga mapasabot ninyo pero kinahanglan naman sad guys kay nansi mga kuan mga viewers nga kanang nay labi na sa mga bago pa nga nakakita bago pa silang padud sila kasunod sa una pa dud sa ahang vlog, so nasa sila yung mga ikasulti. So man na explain ko ja kinahanglan jud na mo relax gamay masundari guys kay medyo makapanpunta ka ng new environment ja kapiling po na si Danjan kay dugay na po sa ng kaulig Bohol. So ako na namin nga dari kay yung sa dari nagtrabaho na, so moto na kita mo sang video nga ni nga to ko dato sa Jang boarding house moto Jang ipayan guys. Manang giingin nga isod kadto og kanang naay sige na ang mga viewers mo husga ni mo dadson ja kanang naay mo nakaingon kung mawa na day kudani katungod mo kuan mo kasang ko galing nga grabe na nang kahagad gikan sa pagiring ni Mario nga pag apasis sa mga papel. So dahil sa pagangutok nga maka-relax sagdi ako dari guys sagang hanang natabas apod nila kay na ay papalagi kagawas diya kanang naay siya na ni diya mga anak paghapon makamupon nami gibilin na to guys na ami tinan na badji wala man vlog tapad na silang kwarto nila ninin diya nas tapad ra pud diya panggi habilin diya o unsa man diya kana na ay si Boboy kamao naman sa og luto na naman ito ibugas na yung mga daghang makaan sa ripgibinlan sila unsa ag tagaluto pag sudan og nila kaya magluto sudan nga kuan to asroy ang manghod. So narelaki dito napibadji na bilin ja di mo pud basta mo larga og kana nay wagad joy kana nay sige na masaligan nga kanang magdakang tawa na bitaw sa bahay. So naami gibilin na sa makagoo kay okay ra sila ja kanana wala makahibos pa ni uban mo comments mga sakit nga mga pong pero di mo lagi na natatagdan kay sana naman dito sa nasundan man ta sa atong kuan social media mo na nga kasi po do gato po silang kunan sa ilang mga kanana ay katungod nga mo comments pero guban lagi nga di pud ka pagang sa ilang mga ipang comments o sila kay bawo magunsar pud kasakit nato nang na ay di man tani nga ipasabot pud kay o sila ay katungod nga manghilabot sa amang desisyon hindi ano na ay diba istorya na niyo tuwagin sa kuyor oh
daghang wakwak. Bitaw. Patulangin sa ako kay nagisag ko sa sakit ang gams. Das mayor dia. Nakuan. Wa pa di sa klase. Basta ubanan kay basig mawa. Hindi. Kung ano pa sa klase guys, kaya di ba long weekend na. Tiga ko ate ka ganina kay wa man day nakatugag ako nagtugtog din sa pagmata na naghigwaas naman sus kini man day budget di hang rabing ka. Kuan gajo. Magbabag sa ngagan. Wala lagi guys, pero natural naman. Hindi. Nga magmukmuk naman sa pagkadato mo samot ka ga sa gyud. Inja. Kuan ganita tabok to sila ing planeta karon ma. Ulian pagkatang pamangat. Marije. Grabe pa mo, grabe. Ito guys, lisod po nang yana bitaw murag labad daghang tikod ug Stress kuan. sa palabit kay stress ang imong hangnaon tanawon. Tagdaragod ng mga ingana ang gibulog mga kay ko sa tanggaw galingan siya. So, grabe. Mayor. Kita. Anja. Oh, sana itong istorya, oy. Na, guys, lagi ka sa pating ipatabang ang ipa-vlog si Solid ay. Kaya pa nagsamuwa na tasang atong kaugalingan, mura na tagma. Blanco na. So, mara ito guys. Ara manihirog itong pilar, mana kaminit. So, tagakita 8. Anja. Successful pag birthday ni Ma'am Dari, bisag kanang naay mga panahon nga challenges makuan si Jack kanang naay. Dagan problema si Ma'am guys, grabe. Di lamang po nato kanang sa gana, di po nato pwedeng yawit-yawit dani sa gana, term dani, nato pwedeng vulgar dani sa kanang naay atong YouTube daghan si Jack problema dya, lisod po na manghilabutan ng personal na ni Jan dya sa mga nakakuan mga may nakaon si Dya nga na kay bawo jud tang taran nga beutan si Dya pero bisan sa isang pagabeutan daghan si Dya og mga Ngayon ate. Kung ako anan man ta dautan bisag beutan ta siya. ito wala na lisod kaadyo nga kita Dya mazutagpasan sa atong cross Dya man ta og kas takutub asa takutub sa ngani atong pagsalig sa Ginoo sa atong mga pagsuway. Suwayan jud dagat. Suwayan jud ta taman-taman o kaya nato. Unja mo na yun nga di lam jud ta musuko. Unsa may kanang mga pagsuway unja. Mo lagi to nga sakitan ako sa niingan nga ito man nagluling hayaw, jud ko nagluling hayaw kay sa mga kuan sa makahibaw nga di abudari agaheng kanang na ay ang anak kalaki mingawan mo sa putera nitong anak malayo maladyo unja pila ni sa kamans Dario sa pagkunaan na anad guys nga kanang nay si Janjan maladyo jud na nga dugay mi di magkita kay sa una dari pa sa tagbilaran muli man jud sa kanang sa asa ka semana kaduha mo duo jud sa na jagi mingaw pa ko ni sa guys gusto po ko makabanding-banding live po din sa daari mo na nga sa po ni rason nga ngari ko dari kay miyaw ko ni Dya. So, mo na nga sakitan ko kayo aday katungod na lamang gazid bud. Pero sige lang kay unsa man ang katungod mo ra nga halaman si Janggi explain. So sunod adlaw muli na migbuhol. Dya. Kanang na ay siyo na lamang ta dito. Pohon. So, unja mara to guys kay karang nay sakit pag anggam sa maglisaliw isa ro napatabang akong mayon. Bye bye. God bless.